Hi! Hello, good morning! Maayong nga buntag. Happy Sunday sa atong mga friendship out there, sa atong mga suki, sa atong nga Facebook page, Ma'am Ellie. Sa kanunay, daghang kayong salamat no for always watching and for supporting sa inyong mga comments, sa pag-view and pag-like sa akong mga post. Mga unta this Sunday morning, special edition. Lami ang giluto ni Mother karon, no? Ang atong kanon karon is bugas humay. Baratohon ra. And then, parisa nato na siya og crispy kaayong piniritong ihalason nga isda. I don't know kung usay pangalan din dito sa inyo nga or sa inyo nga lugar ani nga klase nga isda, pero diri sa amo ihalason nga isda. Nami kayo ang body part ni ini, no? Crispy. Di lang sa nimo pasulabi ang daghang kay asin kay asgad. Of course, ang paborito sa tanan, utan. Kinahanglan jud na ay utan in every meal para balanse ang atong kaon, no? Ano sa kuan iring bat? Dati kini iring tipo. Sila tayo ang iring lamisa. Kapilan ka sa video, ano ka mo? Balatay ko may mga pagkaon. Actually, I am not a morning girl, no? Hindi ko mumatang sa'yo. Ay, doon sila ko sa mata. Pero karon, matang sa'yo, pwede gapon sa'yo kaya alas 10 na kape. Bunari pinakasayo na ako. Yes. Kaya mag-andam pag going to Cebu later para sa show. Hunat na daan tagkaon kay medyo layo ang biyahe, no? Mga almost 2 hours or 3 hours gikan diri sa among lugar palabang pagkadagat going to Cebu nga. Sa Cebu nga dito nimo makitaan ang Mama Mary nga daghang nga debosyon. And today, Paul, we're celebrating the regional conference diya sa among municipal gymnasium. Kaso lang, dili ko ka-appeal sa Couples for Christ Regional Convention. Appeal ang tanan nga mga membro sa couples, no? Gikan dire sa among lugar o sakop sa Region 7. Region 7 ba, no? Original man. So, okay. Dili man may ka-appeal. Dili man ko ka-appeal sa big event nga gasugod ganyan buntag. So, kagabi pa lang, amo na lang gi-donate ang among effort of labor of love. Ni-decorate na lang mi sa stage. Mo lang ko among tampo among contribution sa regional celebration, no? Kami sulit kaon masarap niya rito. Tapos parisan o gulay. Hinalan mo ka yung gulay, no? Para strong ang atong immune system. Pero usahay, mas ganahan ko mag-kinamot. Mas lami mag-kinamot kaya ma-feel kayo nimo ang pagkaon. Make sure na maghinaw lang ka. Kaya lang sa kaayag mag-kinamot ka din, tamang hinaw. Imong ko na i-flavor da. Mga pagkaon nga inubre pero delisyoso, no?
Ang isda din sa amo, kalagmitan fresh good. Bagong kuha. Lami kayong isda nga fresh, bagong kuha kung prituhon. Kaya ang iyang lasa tamis, crispy, manamnam yun nimo ang iyang pagkasariwa nga isda, pagka-fresh nga isda. Pati sa gulay, no? Basta fresh gali, tamis, no? And make it a habit. Kahit kaon ka, dapat kung siguraduhin mo ang breakfast. And the most important meal of the day is ang breakfast. So nga kaon na, alas 12 good. Mamahaw yun ka, no? Pero ako wala na oso na ako ng pamahaw. Magtubig na ko. Pag mata, magtubig. Pahuway balik. Pagka alas 12 mo kaon. So brunch niya akong tirada o tahay. Pagka nasayo-sayo lagi ka na ilakaw. So see you later, Municipality of Cebu nga Cebu. Mang racket na over. It's a private event. I don't know the location kay Ramo ka mag-asa. Kuhaon na ko later. Excited ko sa event kay nakalabang na kong Cebu City dito yun sa Queen City of the South yun nga proper dito sa Bulhoon area dapat yung municipality nga naka-perform ko pero diya sa may Cebu nga wala pa napuki upcoming sa Karkar Cebu po pero gi-fix pa nila ang date niya nahulat pa ko sa confirmation and hopefully madayon ang Karkar para maka-experience ko sa Karkar. Sa Karkar nyo makita ng pinakalami. Pinakalami nga chicharon. Bugana yun imong kaon, no? Nasta, pinirito ang suda. Of course, may pa-beef loaf si Mother. Beef loaf. Alternate daw. Pampaga. Hindi nyo ta maniwang, no? Basta na sa ato, no? Pag naagay ka sa probinsya, di ka maniwang. Daghang kay makaon, labi lang na bulad, ginamos. Lami, hindi kayo kaon. Wala lami iunda. Ano pa rin pagkahuman na kay juice? Magpawala, mag-ano ma. Usahay kay, so anak, kawarag bidli sa Bisaya, ito na sa inyong diyak na term. So once again, happy Sunday ka na itong tanan, no? Enjoy and be creative on Sunday. It's a holiday, a family day. Especially katong mga walay mga laing ka sikas, kanaas, or walay mga rocket. Make it a habit to band with your family, no? Because family is the most important thing. Pamilya sa usan yung lagi. Anyway, kauntan ko over. Happy Sunday to each and everyone. Thank you so much. Hope you enjoy. Mga unta. Bye-bye.